Nahuman pagbuhat ang langit ug ang yuta ug ang tanang butang nga anaa niini sa ikapitong adlaw. Nahuman sa Dios ang tanan niyang gibuhat ug nipahulay siya. Gipanalanginan sa Dios ang ikapitong adlaw ug gibalaan niya kini kay sa maong adlaw natapos niya ang iyang pagpamuhat ug nipahulay siya. Ingon niini pagbuhat sa kalibutan ug sa tanan nga anaa sa langit. Ang tanaman sa Eden. Sa pagbuhat sa Ginoong Dios sa kalibutan ug sa tanang butang sa kalangitan, wala pa'y tanong nga miturok sa yuta kay wala pa man niya kini paulani. Ug wala pa may tawo nga makauma niini. Apan bisag walay ulan, diha nay tubig nga mitunga gikan sa ilawom sa yuta ug mipatubig niini. Unya mikuha ang Ginoong Dios ug yuta ug nagbuhat siyag tawo gikan niini. Gihoy pa niya ang buko sa ilong sa tawo sa makapabuhing gininhawa ug ang tawo makabaton og kinabuhi. Unya naghimo ang Ginoong Dios og tanaman didto sa Eden, sa silangan, ug gibutang niya didto ang tawo nga iyang gibuhat. Gipatubo sa Ginoong Dios ang tanang matang sa mga kahoy nga manindot ug mamungag mga bunga nga maayong kan-on. Sa taliwala sa tanaman, diha ang kahoy nga naghatag og kinabuhi ug ang kahoy nga naghatag og kahibalo unsay maayo ug unsay daotan. Gikan sa Eden, midagayday ang usa ka suba nga maoy mitubig sa tanaman. Ug sa nasaylo na niini ang suba, nabahin kini sa upat. Ang unang suba ginganlag pison ug minikos kini sa kayutaan sa hardina. Makaplagan niining dapita ang lunsayng bulawan, ingon man ang bidilyo ug batong sardonika nga pula. Ang ngalan sa ikaduhang suba, Gihon, ug minikos kini sa kayutaan sa Cus. Ang ikatulong suba mao ang Tigris nga nagdagayday sa silangan sa Assyria. Ang ikaupat nga suba mao ang Euphrates. Unya gibutang sa Ginoong Dios sa tanaman sa Eden ang tawo aron maoy magatiman ug magbantay niini. Giingnan niya ang tawo, makahimo ka pagkaon sa bunga sa tanang kahoy sa tanaman, gawa sa kahoy nga naghatag sa kahibalo unsay maayo ug unsay daotan. Kung mukaon ka niini, mamatay ka gayon. Unya miingon ang Ginoong Dios, dili maayo nga mag-inusara ang tawo. Himuan ko siyag kauban ug katabang nga angay kaniya. Busa giumol niya gikan sa yuta ang tanang mananap ug langgam. Gidala niya sila ngadto sa tawo aron iyang nganlan sila. Bisag unsa ang ingalan sa tawo sa matag usa kanila, mauna ang ngalan niini. Busa ginganlan sa tawo ang tanang kahayupan ug ang mga langgam, ingon man ang ihalas ng mga mananap. Apan walay hipalgan nga kauban ug katabang nga angay kaniya. Unya gipakatulog sa Ginoong Dios ang tawo ug samtang nahinanok siya, gikuhaan siya sa Ginoong Dios ug gusok ug gihulipan niya kinig unod. Ang maong gusok gihimo niya nga usa ka babaye ug gidala niya ang babaye ngadto sa lalaki ug miingon ang lalaki, ani ara gayon ang sama kanako, bukog gikan sa akong bukog ug unod gikan sa akong unod. Babaye ang ngalan niya kay gikuha man siya gikan sa lalaki. Tungod niini ang lalaki mubiya sa iyang amahan ug inahan ug tipon sa iyang asawa ug mausa sila. Silang duha pulos hubo, apan wala sila maulam.